So sa ka. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? Mo kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alexa. Recorded by Radio Mo TV. Gamay na lang atong paubuton. O baka humanay kita sa itong pagtuon. Oh, Alexa. O humana na. Mangita na kog nindot kay trabaho. O baka magtukod kog negosyo. Aron makatigom ta. Para sa itong pagpakasal. Adrian. Alexa. Congratulations na to, babe! Congrats na to, babe! Babe, nako'y trabaho. O nindot sila offer na ko. Yes! Congratulations, babe! Thank you. Oo niya, ikaw. Kumusta man? Nia, sige gapog pangitag trabaho. Kailan naka-email sa akong gisan sa nagkalain-laing kompanya. Pero hangtod karon, wa pa magay ni reply bisag usa. Sige lang, babe. Naaral lagi na. Ayaw pa pagkuha sa paglaom. Ang starting pay na mo dinhi is 18,000 per month. If okay ka, then pwede na ka makasugod ayon sa Monday. Sure, ma'am. I'll accept it. All right. Sounds good. Ako na lang gidawat, uy. Kaysa maghuwat pa ko. Okay na mo ka mo. Wa man sa ko'y laing choice, diba? Sige na lang. Actually, lowball rate kayo ang rate, babe. Pero, sige na lang. Mauna na mo ang stepping stone ni mo. Mao na lang sa bitaw na akong gihunahon na, babe. Babe, sorry. Di ko magkuha ni mo diha ron kay... Ay, namitapok-tapok after nag-out na mo. Ibaw na ka. Isudpot gun, bubalibad ko. Basin lainon niya sabot nila. Bago babay ko dari. Okay ra, babe. Why problema? Mag-commute ra ko pa uli. Salamat, babe. Amping. Ikaw, pod. Babe, happy anniversary na to. Babe, pwede post-celebration lang una ta? Ha? Nga naman? Birthday mo ko ni Trisha. Trisha? Oo, kauban ako. Nakatando mo gud ko. Tanang kauban sa mong department, iyang ginvite. Mao ba? Sige, babe. Pwede na mag-post celebration na lang ta. Huy, kadako na pagkausaban anang Adrian. Dili man singon anak sa una. Basin og, nabaguhan lang siya, day. Ay na, delikado na kung mabaguhan siya, day. Kay basi gasta ka. Malimtan na niya kay nanasad siya bag-o. Day. Recorded by Radio Mo TV. Mauna, nga kun ako pa ikaw. Ayusan pala biig luag ng uyab ni mo, uy. Basin bayag, maparehas ka sa uban nga ikaw mo'y nag-build niya, pero ang ending,
laing babay ang mupahimos. Day, True man sad. Hello? Ikaw ka, permi mo inaa para ni Adrian sa panahon nga struggle kaayo siya. Dako ka contribution kung asa man siya karon no? Sukad nga nag-eskwela pa ta, daghan ang witness nga ikaw mo itigbuhat sa iyang assignments, sa iyang projects. O kung maproblema siya sa kwarta atong panahon na, permi kang naa para musulbad, ana. Hangtod gani sa pagpang-apply og trabaho, ikaw pa man gani mo naghimo sa iyang resume. Og take note, dili lang kay nakausa ni mo buhata ha. Kapila sa ni mo gi-revise yung resume para lang matagad sis mga kompanya nga iyang gi-applyan. Hangtod nga nadawat kit sis trabaho. pero ako magkwenta, ana ba? Wa lagi. Pero dapat, iya sa na mahuna-una. Una siya naghimog binuang. Day, ni-judge na ka. Wa mabinuang si Adrian na ako. Who knows? Day, babe, late na sad ka. Sorry, babe, ha? Sa traffic mood. Manglood na gid ko nimo. Kung dili ka makatunga sa tong sabot, permi pug kang late. Sulti hiragot ko sa tinuod. Doon na ba tayo problema? Oh, Alexa, Mahal pa bagit ko nimo? Alexa. Ang tinood, gusto na kong undang mo tanan eh. Ano sa'yo ang dangon? Kini, nga to relasyon. Doon na ako'y nagustuhan nga laing babae. Unsa? O kinsa man? Si Trisha ba? Alexa, Siya ba? sorry. Adrian, dugay na kaayuta. Nakailan na ta sa usag-usa. Imo na ko ibaylos babae nga bag-ulan ni mo na ila-ila. Alexa, Adrian, sakit kaayo ni para na ako. Please. Tayo ni puhatan ako. Maluoy ka. Alexa, gibuhat ko ni tungod kay naluoy ko ni mo. Di ko gusto nga magpadayo yung tao niya. Wala ko gibati para ni mo. Nga naman. Ha? Nasa ba ko napita na sa'yo? Oh, Why sayop ni mo, Alexa? Ni anak ko. Na-fall out of love lang ko ni mo. Adrian. Daan pagid lagi ko? Wa gyud ko masipyat. Sakit kaayo ni para na ako. Sakit kit kaayo ni. Bagka signahong day, uy. Abi kini asinso naman siya, mangita na siya glain. Day. Uy, day, ayaw ko sige imong luha atong tawhana, uy. Daghan paglalaki. Makakita ra kag mas labaw pa niya. Day. Alexa, coffee? Joshua. Permi na lang ko ni budad coffee ay. Siyempre, wala may masugo, di ba? Can I invite you na mag-dinner? Ha? No rush. Just tell me, when is the best time for you? Go! Single man ka. O niya, single po si Joshua. Day. Day, dugay na nga naka-move on si Adrian mo. Time na po para imong kaugalingon na sa dimong una-unaon. Iwa, Alexa? Yeah, nisugot na gyud ka nga magpangaon ako sa gawas. Thank you sad sa invitation, Joshua. Sige na, pag-order na kay tingali gigutom ka na. Akong treat. O niya, kumusta naman mo ni Joshua, Day? Okay naman, Day. Wa pa gyapon nimo siya sugta? Pila naman nakabuan nga ng uyab nimo, di ba? Hala, no? Ayaw ko giingna nga wa pa gyapon ka maka-move on sa imong ex. Day. Abi nimo, Day,
Sa ako biyang tanaw, no? Tarong si Joshua. Og tinud-an na iyang gibati diha nimo. Kung mawa man gani siya nimo, magmahay kit ka. Day, Oh. Kinsa na? si Adrian? Unsa naman sa kuno tuyo ang tawhanan nimo? Tubagon na nako. Wa na, magpadana sa kanang tawhana. Ay, bahala ka, uy. Tiguang na bitaw ka. Hello? Alexa, Adrian, please. Sorry. Please. sorry. Sorry kay nagagusti ka. Gimingaw lang ko nimo. Unsay tuyo nimo? Ngano nakikita ka nako karon? Alexa, sorry. Pasaylo ako sa kung nabuhat nimo. Adrian, kung pasaylo lang, dugay na ti ka na pasaylo. Tinuod? Pero dili na mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Alexa, please. Pasaylo ako. Magsugod ag balik sa uno. Isaan ako. Di nagiti ka pasakitan pa. Grabe akong pagmahay nga. Maski pilin ako stress siya. Iyara di kong gigamit. Giprongartahan ako niya. Unya kay wa nam ko'y mahatag mo itong gibuwagan ko niya. Napuno ko sa utang tungod niya. Grabe siya ka materialistic nga pagkatao. Oh, Alexa. Sakto ra gid ay nga nakikita ako ni magbalik. Ha? Para makaamgo ko sa kong kaugalingon. Kung unsa day kaway ayo akong gihigugma sa una sa pila ka tuig. Alexa. Abi kigwa na kay gamit para ni Trisha. Mong anhinasad ka nako. Klaro na alang ang tanan ako, Adrian. Nakagusto ka lang nako atong panahon na tungod kay maggamit pa man ko nimo. Pero kato ni asenso na ka, og wa na ko nimo kinahanglan. Dali ra kay ko nimong gibaylos lain. Og mausa na karon. Abi wa na kay gamit ni Trisha. Mubalik na sad ka nako. Para unsa? Para gamito na sad ko nimo? Alexa. Mo na ning last na to panagkita. Unta. Dili na ko nimo sa mukon pa. Oh, nasakitan ko pag-una. Akong gi-question akong kaugalingon kung unsay naa sa laing babae nga wa. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Alexa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nag-ulohan, The Winner Takes It All. Ang buong kaagi gibato na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaninga. Day, Chriselle. Nabi ako ni transfer sa pika section. Babae o lalaki? Lalaki, uy. Ayan sa man. Gwapo. Ampot lang. Wapa man sa ko makakita. Excited naman hinoon kung makakita niya, day. Kung gwapo ba na o dili? Kung may time ta, ato niyang atoon sa pika section. Day, naarang transfer ay.
Hala, to'y kagwapo! Asa na ba? Kana ba? Kana ba nagatubang din ba? Ayaw lang palata nga siya itong kitanaw kay mauwaw ta. Loy, abi na ko gwapo, dili man lagi. Moreno lang siya. Kagwapo, anak. Ika na magigigwapuhan, anak. Good. Tanaw mamalik ka sa tong room. Day, na ako'y chika ni mo. Unsa naman sad na? Nahibaw na ko unsay name atong transferee. Mao ba? Kinsa mo ko ni pangalan ato? Jerome. Uy, mao ba? Yan ang pagilain, Day. Unsa naman sad? Academic achiever man din as Jerome, no? Uy, kulba agad din ang tuhan na. Lagi. Unsa day Facebook anang Jerome Day? Nga naman. Ako lang suwayan og ahad kung iya bang i-accept. Mga tanas ako siyang mga friends, ha? Kun unsay FB account ni Jerome. Di anang FB account ni Jerome. Ako ni siyang suwayan og at friend B. Ha? Uwa ka niya i-accept? Wa man day. Nauwa man ko sa akong gibuhat, uy. Nga ako'y nag-una-una. Ay, paabot ta lang, good. Basig na bisera to. Hala. Ki-accept ako ni Jerome. Yes! Ako siyang sawayan og message. Aron magka-friends me. Katugay bang nigawas ni Deloren, uy. Gutom naman kayo. Hi. Oh, hala. Niya pa ingon sa Jerome na ko. Recorded by Radio Mo TV. Di ba ikaw mo itong naging friend ako sa Facebook? Christian ka, no? Oh, Jerome. Salamat ha imong gi-accept. Okay, Ray. Kinansa ko nga dagang ko mga friends. Kanindot niya smile. Dali na, Day, Christian! Excuse ni mo ha. Gitawag na ako sa kong amiga. Sige, Chris. Mao ba? Friends na rin mo ni Jerome sa FB? O, day. Mao ding ni Duol to siya ni mo. Oo. Kaya magiklaro kon, ako ba tong ni-add friend niya? Ah. Kadiyot ra good, be? Malipayon lagi ka nga ni Duol sa ni mo. Di ba niingon man ka nga dili ka ganahan niya kaya di siya gwapo? Ambot day, uy. Nausab man ko nga naduol siya na ako. O ganahan ko siyang smile. Unsa? Noon sa amin ko dili man inon ko makatog. Sa Jerome man ang pirming ni asa ko nga nauna. Di makatulog sa gabi. Hala ka, Day! Na in love na tingali kang Jerome. Kaya magsige na makakaguna-una niya. Murik anak, gid day. Paabot ta lang, Day, nga manguyab si Jerome ni mo. Kumusta naman ka, Day? Okay ra ka, day? Ang buot ako ipasabot ba? Kumusta naman ang imong feelings ngadto ni Jerome? Happy naman na ta mo graduate. Oh. Naapagihapon. Ha? Wa pa gyud mawa ang imong feelings niya? Wa pa gid day. Ay. Naglibugan ko kung siya akong buhaton. Ay, paita gugmaha. Day. Na ako'y tambag ni mo ay. Ako pa ni mo, no? I-confess na lang na niya. Ha? Unsi confess ba, uy? Hala, no? Chat ti siya ba? O sultihi sa mong feelings niya? Kalain po, uy. Day. Maayo ka. Paminaw ragod. Maura gyud na isulbad. Aron dili ka mag-antos. Sige, day. Akong suwayan.
wa magit ko reply ni Jerome. Igo naman kong kisin. Wag yung ka-reply eh. Wa lagi. Nauwaw na lang ko sa akong gibuhat day nga ako'y nag-una-una. Day, na ako'y isulti ni mo ba? Ayaw lang kalain ha. Unsa man na day? Naamay gipanguyaban si Jerome din sa tong eskwelahan. Unsa? Mauna, day. Maong panahon na uy nga mo move on na ka. E dili man ikaw yung gusto. Sakit sa akong dughan day, uy. Sakit man di kayo ko nerject na tao nga atong gihigugma. Ganong dili naman lang ako yung kimahal. Ako na lang unta. Eto ka na naman. Bisag wa mi magkauyab ni Jerome, pero sakit man daining mula ta. Kanimo Jerome, manghinaot ko nga malipayon ka. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka naman ikalang kaagi ni Crucial nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakalahan. Kung ako na lang sana. Kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Iyador silang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ma, ayaw na gud mi biyahe. Nak, sabta lang gug ko. Maikog na kayo ta sa inyong paparoli nga mao'y nagbuhi nato. Sukad nga gibiyaan tas tinuod inyong amahan. Si paparoli na nimo mo inisaw sa tanang obligasyon nga unta sa inyong amahan. Pero ma... Raidel, sabta ko, ha? Dito sa Cagayan, mas tako og offer dito. Mas makaprovide ko sa inyong panginahanglan. Okay na magundunta kung dili lang ka mularga. Dili mahimo. Maikog na kayo kunimo nga wa na kay pahuway hapit aron lang mabuhi minimo. Kada tungod kay mahal ka. Og nagpasalamat ko, ana. Pero dili ko mosugot nga hangtod sa hangtod na laming magsalig nimo. Ma... Anak, pag-amping mo din ha? Ayaw mo pabatlong. Pwede. Sige na. Pangaon na mo sa imong manghod din kaya tingalig malate mo sa eskwelahan. Ngano si mama pamamoy ni Hawa? Siya palang utato nilarga. Oh, hala. Si Christine. Buhan niyang kuyog. Uy, kinsang na. Raidel, huwat ako. Christine, kinsa rito ang lalaki mong kuyog? Aw, kadto. Ako tong kuya, uy. Si Kuya Matmat na ako. Nga naman? Wa lang.
Hala, ayaw kong ina nga crush ni mo ang akong kuya. Dili, uy. Sus, atik sad. Hoy, Day. Ang akong kuya, 25 years old na. Unya ikaw, 15 pa lang. Mao ba? Yes, Day. Maong ikaw, study first sa... Naunsaman ko eh. Dili man ninon mawa sa kung una ang kuya ni Christine. Maguwang ito kay siya edad na ko, pero muna man ko kanahan niya. Ay, kano sa kami magkitag palit, no? Day, kuyog tag-uli ron ha. Di ko kwaon sa akong kuya ron, good. Ang nga naman, day? Naaman sila date sa iyang uyab ron. Naana siya uyab? Oo, uy. Dugay naman kanina sila. Mao ba? Pati Awi, di siya uyab. Ay, Kalain, uy. Nga naman ko nasakitan. Day, okay ra ka? Oo, day. Okay raman. Okay naman mis mga bata, dere. Mag-iistorya kang Rydel? Sige, sige. Ihatag na ko niya. Rydel, si mama ni mo. Mag-iistorya ni mo. Hello, ma? Nak, kumusta? Wa mo magpabadlong diha sa imong paparoli? Uwa man, ma. Maayo hinuon. O ikaw, basin og daguyab-uyab lang kasi eskwelahan, ha? Wa, ma, uy. Wa man ganinang uyab. Aw, lagi. Ako lang giklaro ba? Tuod ay nak. Puhon, sunod abli sa klase. Basin og papasun ta mo din sa Cagayan. Ani na lang mo motiwas sa inyong pagtuon. Unsa, ma? Oh, ngano? Dili ka ganahan? Ay, dili na di ka mo eskwela din sa sunod tuig. Madakaan na, gitay. Ano, Gun? Ha? Ano man? Buwag na unta ang akong kuya o ang uyab. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sigurado ka? Buwag na sila? O, lagi. Ipaila-ila unta tika. Unya kay ato naman ka mo padayon sa imong pag-eskwela sa Cagayan. Day, Christine. Ako na si Mateo, Matmat for short. Ikaw, Rydel. huwag mo na magsulti si Christine nga naada ni si amigang gwapa. Ha? Oo, na nag-birthday na ko. Ano niya tas bahay, ha? Sige. Kinalang gwapa ko ron. Kay birthday ni Matmat ron. Si Christine. Hello? Day, ayaw pagdugay ha. Basig malate ka. Di lagi. Nangandam naman sad ko. Sige. Bye na. Bye. Kadiyot lang. Paroli? May tuyo ka? Pwede ko musud sa imong kwarto? Ha? Nga naman? Pasudlan ako. Paroli, gawas, kimangandam pa ko. Kan kami puntahan. Paroli.
magsakit. Kung di ka gustong masakitan. Pagkanindot ko di mo, Ryder. Sa una pa kay kong nagkinaminaw mo. Noon pag-ibintaon ko magkatay mo. Paroli, ayaw maluoy ka. Ayaw! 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 Walagi ka mo ato sa amo kahapon. Sige ko, panawag ni mo kay mangutana unta ko ni mo asa na ka. Day, Nanggita ba si kuya ni mo, day? Oh. Raidel, ano ni hilak mang ka, uy? Uy! Unsa? Maunay na hitabo ni mo? oh Christine. Nganong wa man nimo isumbong? Mahadlok ako. Iyo kong gihadlok. Kaluoy ni mo, uy. Oo, unsa man. Gusto ka nga, ato lang sa kasamo mo pa uli, Ron? Ay, Carlock. Ako'y mag-istorya ng mama ni mo. Akong gisultihan si Kuya Day sa nahitabo ni mo. O ako siyang giingnan kung pwede ba nga siya may makiksulti ni Mama aron muuli siya. Raidel, anak, sorry. Sorry kung mauni imong gidangatan. Salbahe siyang dako. Madugta sa espresohan, nak. Sa mong gidinako ba? Sa ninako nga nung gisalig ta mo sa laing tao. Kuyog na lang mo na ako sa Cagayan, nak. Ma, Dito, mas mabantayan ta mo. Mas mayo nga muban mo ni mama ni mo. pero Raidel, paminawag na ako. Kung makahuman ka sa imong pagtuon dito, siguro nanak ka sa 20 ana o ako nasa 30. Kung inigbalik ni mo din wa pa kay uyab, basin pa day kung magkakita na. Matmat. Magpaabot ko na mo din sa imong pagbalik. Matmat. Amping ka dito. I wanna call the stars. The impossible I won't do. I wanna hold you close under the Duha na lang katuig, og mahuman ako sa kong pagtuon. Og bisan man nga, layo mini matmat sa usag-usap, padayon na gihapon ang among communication. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Rydel nga taga Cebu City apan kasamtangan ana karon magpuyo sa Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan. When you tell me that you love me. And baby, every time you touch me. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Kini nga portion dalit ka nato. Wala ko guli ni mo, ha? Ha? Mamiya na ka? Oo, namog ko'y kadungan ng guli. Ay, mao ba? Sige, uy. Lakaw na lang. Magluo lagi dayon. Karoon ra ni, Sige lang, ugma, dungan natin guli. Basig malain to nimo. Dalain na gid bitaw. Ha? Unya? Okay ra to siya, Mawaara to siyang katong iyang kalain, mawaara to kung mahibaw siya nga kita na. Nga naman? Gisugot na di etika. Sorry. Joke ra, oy. Nakatagan oroy ka no, nga sugto na tika karon. Tinuod ka? Oh, Joel. Gisugot na tika. Thank you, Rian. I love you. Mao di ay. Si Rhea di mo hinungdan. Oo. Unyang ano mo ka musulti na ako nga best friend man ko nimo. Kuan, kay gisiguro na kung sugton sa kuniya, una kong musulti nimo. Basig napakilaing gitago na ko, ha? Wa na taon, uy, noon sa. Time para good. Wa ka malipay nga gisugot ako ni Rhea. Nga nang malipay man ko nga dili man ako may nakauyab. Ikaw man. Nina. Nakagusto na si Nina ni mo, no? Ha? Nga nagutong nakaingon mo kanap, ha? Mailhan, manggod. Kaya may wa makabantay. Pa? Dugo. Sa may ditambol ako. May lung cancer ka. Unsa? Ayaw gid pagtuman sa imong gusto, ha? Patuog gid kun unsay sulti sa doktor. O lagi. Pero okay naman ko. Alang kabalakan ako. Naibaw na ba si Rhea? Ako pasultihan. Di ba na ko makontak si Rhea? Asam ka di siya? Pangitaw lang yan ako siya sa trabahuan. Wa naman siya mo duty. Niresign naman siya. Unsa? Nga naman siya masulti na ko. Kaya na naman silain. Nikuyog siya atong kwartahan nga bago niyang uyab. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nak, walas kay kaon, ha? Huwag may gana pa. Nak,
Ayaw kalimot nga masakiton ba ka? Naibaw ko. Pero, sa pamaipos, gawa na masiriyan ako. Napaman si Nina, good. Naibaw ko nga, di ka bihaan ni Nina bisag unsay may tabo. Nagluto ko si mong paborito, Aron. Ganahan kang mukaon. Di lagi ko mukaon, anak. Oh, bahala ka. Sige. Ako rang ibili na imong pagkaon din ha. O kung dili ni mo kanon, udlon gyud ka din Ulit na sa inyo, sa mukasan mo Dili. Anhira ko. Bahalag masuko ka na ako. Nina. Musta naman ka? Malang hapon. Oh, wala naman nag-iasud ng imong plato. Ikaw na ka. Oh. Kay, sa mo kes Nina, gud. Magsige pamugos nga mukaon yun ko. Asa naman siya? Nilakaw na? Waoy, to sa sala. Nagkatug in town. Oh. Kaluoy ni Nina. Nagkatug in town ug binantay na ako. Tinuod ka ang gingon ni Papa. Nga nagkagusto ka na ako, Nina. Maong gibuhat ni mo. Schedule ni mo rin sa doktor ha. Ayaw kalimot. Naibaw ko sa angay kong buhaton. O lagi. Nag-remind lang ko nimo. Dili ka pwedeng makaskip, ana. Ganong di mo ko mo pasagdan. Kinabala ka ko nimo. Love ko ti ka. Unsa? Pero mimta mo ingon si Nina na ako nga love ko niya. Ganong lahi man og impact na ako karon. Love na po ni mo siya. Pa? Kidinay lang ni mo si mong kaugalingon. Pero mahalan ni mo si Nina. Pa? Kumusta naman ka? Ngalaw nila mo ka? Oy, grabe ni siya, uy. Tubagon man og pangutana ang atong pangutana. Joel, nga na ingon aniun man ko nimo. Dili gid ka malipay nga makakita na ako. Dili. Kay si Rian gusto na ako makita. Pareha siya. Wa na lagi siya dinhi sa Cebu. Aw kuno na. Ay na og ganhi din Wa man kay mahimo. Joel. Pilakadlaw nang gawa mo anis Nina. Namingaw ang palibot. Wa siya para magsaba-sabahog, magsamok-samok na ko. Giningaw na mo nun ko niya. Sakto siguro sa Papa. Nga na-inlove na ko ni Nina. Si Nina siguro. Joel? Ria? Di pa ani ko ni Nina. Nangita ko no kanako. Oh, hain Malaysia? Ambot. Gusto bitaw kong magpauban unta niya sa pag-anhi. Pero busy ko no siya. Ako man kuno'y imong gipangita. Unsa? Ganinar ko nga nagsigig panawag ni Nina, pero di mo tumag. Maori akong giingon ni mo. Dugay kayo kagod. Iya, imo pang pirming hingin si Nina. Si Nina man yung nagchat. Unta nalipay ka nga gianha ka ni Ria. Di na ko magsamok ni mo, Joel. Amping ug pagpakaayo. Nina.
She knows when I'm lonesome in the good times. Nagmahay kay ko sa akong gibuhat nga sige ko panghingili ni Nina. Ug kung kanus ako nakarealize nga mahal na nako siya, diha na siya nawa nako. Di nilang kukutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Joel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo awit ni Lagulahan. How can I tell her? Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iadres lang ni ining dulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod di kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. But when Oh, ma! Dali! Mata! Uy, gutom ba ko di mo? Gigutom kasi mo kalaki gabi eh. Ha? Pila na pagkababay ang nabiktima ni mo gabi ido. Ma? Naay nakasumbong na ako. Ikaw, Dave, ba? Pagtarong na intahon, uy. Paminaw, ha? Sugod karon, gusto na ko nga maglikay na ka ng amigo ni mo nga magsi... Kanagangan o Benji, kana, mo gini nakabad influence ni mo. Ma? Nya, sugot ka na. Ha? Sugot ka nga butan ka sa mong mama. Di na ba ko bata ba para ingnon ko niya na. Mao gani, dipindi rin ginana mo, Dib. Bahala siya. Ako na ipalusod sa pikas sa kudunggan ang iyang gisulti. Adto nakapuyo si imong papa, di ba? Unsa? Nga naman ma. Nibo ka nga di ugunuhan dito. Ug nahibawsad ka nga dili ko ganahan og gahig o. Ug kay nagtuman magit kas imong gusto. Adto na ka dito si imong papa. So, kung may kinahanglanon ka, ingnalang niya ko. O baka si Tita Brianna ni mo? Ikaw rin konsultihan kung nakikinahanglan nun. Ay pag-expect nga dool ko ng bihana. Dave, dili kay babae lang na ko si Brianna. Asawa na ko siya. Di asa ko believe mo pa. Kay nagibo kay kaisog nga mutawag ni kasawa bisan og imusing kabit. Buwag namin ni mama ni mo atong higayon na. Ug mahimo ba, Dave? Ayaw kong tulo ibahin, ana. Kay nahibaw ko nga gipada ka sa imong mama diri, hiaron maundang ng kabuuang nimo bahin sa mga babae. Parehas na ta, Dave. Ay kung ina nga pareha na ba, eh? Oo, daghan kong babae. Pero wa ko mupatulog ninyo. Og single sa ko. Maway problema na. Dave! Kalakot. Lakaw sa papa, pero wagin ko bindi kalawats. Kung saan mo din hiron? Magtanga. Dave. Nias ng babae ay nga makasurok sa ko. Lakaw ko. Ayaw paglakaw. Uy, ikaw. Dili. Basta dili ka makamaumaminaw na ako.
Sa may tuyo mo. Nakabantay ko nga lihay kayo kanako. May problema ba kanako? Pangutan na akong amahan. Ganon siya pa may ako pangutanon nga ni amang ka. Dave, sulti hiragod ko. Hangtod ba karon naglagot gihapon ka? Tungod kay ako na mo'y kaipon sa imong papa? Oh. Kasi may di maglagot na. Imo giguba ang akong pamilya. Guba ng daan ang imong pamilya, Dave. Maong ayaw kog basula. Oh, sige. Kung mo ni katarungan nimo. Sige. Pero tubag ako. Nganong giguba ko nimo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Bay, move-on na lagi. Tubali ka. Kalimtanan na ako yung gibuhat na ko. Unsam gina yung gibuhat mo. Sultiha kag unsa kasakit yung gibuhat na ko. I love you so much, Brianna. I love you too, Dave. Pero, na ako importanteng isulti nimo. Love ka. Love na ayaw di ka. Pero undangon na ni nato. Nga naman. Ayaw na pagdagagpangutan na. O garon dili na ta maglisod. Please, buhiin na lang ko. Brianna. Pa, unsa ko ni? Kaila mo. Wa ko makailanan niya. Wa na siguro makailan mo. Ug sukad daw. Wagid ko may baho kung unsa hinungdan niya. Nga gibuhat niya. Pero di na ko interesadong may baho. Maong wala ko sulti sa papas tinuod nga uyab na ko sa Brianna. Nga uyab misaw na. Og diha na lang ako to. Dave, anak. Nako'y business trip this weekend. O kamura ni Tita Brianna ni mo mo'y niyas baya. Ayaw pagpabadlong. Binili na ko kwarta para di na ko magsamak ni mo. Tuhan ni Tita Brianna ni mo. Ako nang ipahatag niya ni mo. Before ni nako ihatag, sultihis ako kung unsa imong gamitan. Wakay labot. May kalabutan ko kay kwarta ni simong amahan. O sige, kung dili ka mo sulti, dinhiran din ako kwarta. O ubanan ratik ka kung asa ni mo planong gamiton. Wa man ka magsulti dayon nga maorag din ni gusto nimo. Di man ang tao ni mo kinahanglan ng banan. Ibili na ng kwarta. Maglakaw na lang. Nya ganahan man sa kong inom. Mauwa kay mahimo. Kundi ubananti ka dinhi. Thank you, Dave. Sabi ni mo nag-enjoy ko tonight. O, nalipay ko nga nagkabanding tagbalik. Humanadong... Oh. Dave. Sorry. Huwag ko makasabot sa kong kawaling. Wala ka kay Pakunod sa kukabing ni mo.
yun ay nahitabo ninyo bay. O bay? Oo niya, saan naman yung plano mo? Oh. Panahon na siguro nga ako nasang kaugalingon ng kaunahon. May Dave. Unsa? Unsa'y makiktaban ka? Ito din eh. Naibaw ko nga napaki-feelings ako. Mauna hitabo to na to. Dave, unya si Papa ni mo. Dugay na akong gikalimtan nga may amahan ko. Ug kayo na akong barugan basta maako na kagbalik. Mahal pa kita ka, Brianna. Mahal pa sa kayo di ka, Dave. Sa tinuod lang ko magigmawaang akong pagmahal ni mo. Naat lang ko pagkikuyab sa imong papa kay mo datong siya nako. Pero swear, wa ko may baw nga imo siyang amahan. Ug maunit ako kayo na akong gimahayan. Maong andam kong muuban bisag asa ko nimo dadon karon. Salamat. Salamat, Brianna. Nahulog sa'yo. Naibaw ko nga sa'yo pang mong gibuhat ni Brianna. Ug bahala nagtawgon ko ninyo og selfish. Basta makuha lang ako pagbalik ang babae nga giilog sa akong amahan gikan ako. Karon, malipayon kay mi og mabdos na si Brianna sa una namong anak. Dinin nilang kudob. Daghang salamat sa pagdagani nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman galang kaagi ni Dave nga taga Tubigod, Bohol. Uban sa awit ngayang kipanghayo, awit nga regulahan, dalangin. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit